Hi, good morning. Kunabod ni silangilin. Masin matinga mo. Ano nagatubang kog butong nga sinugba. Kay gapon lagi ang oras labara. Haling giidong matamba wa man makuha sa nakahimdum ko nga. Nagkaamli kog butong desang adlaw patong papunguhan nag-ubi. Gigutom ko dagto sa butong kaon mo dinhi nadatang o. Na bikil. Muna nag-alag kong hapon mo ni katong mga taong nakahinumdum sa unang mga karaan nga mas magbutong dapat tadani na ay lubang nga humay ug hamboy na daw naman lubang hala karong lubang way hamboy na hala man gilanlan sa bawras butong nga inanag da kamusta day mo inat nga napamos panglawas nga maado kay grabe amo dari daghan kadong manunuay COVID na ay daghang nga kuan nga ampo laman ta ikaw diha mamanyas ko kumusta naman ka ampo laman diha pero mi ado is this kanunay kay na lago ra ba ka si Madam Lilian kumusta naman ka diha madam o ikaw diha Violet upaw panikamot diha imo ampo kanunay sabi nga mga taong mga suyaon na ilang nahuna ng mga suya maningkamot og imo ang hanap ko suyaan nato pubring dako man ta mo nga maningkamot diha imo ug ra kay gibati panghimas mo pud diha pag-anag pagbutong palit og butong sa bayan ang sugba kay ani ambrihan kung hapon dali sa kadon ni anag butong dali na ni sabaw sa lubi tabok pas mo batan bakas alyana a few moments later gunahan karon ang gunahan ibabaw sa ilang bayan las nanay kay grabing nabunga na kita laman tagang saan na paguna ni ron dragon fruit ni tiri doon ako buntag sa zoo exercise tingnan mo gang gamit lubang ni na lubang kaya parang makuha ag dalit sa kugon maguna tuhan ni guad una man piko ini exercise Madaling na hindi na bunga kumportan nila sa tiri hindi na dyan haguna
Yang exercise. Guna. Mulai. Hangat. Nah, mau makan ya? Bisa kah? Nag. Mainit na ka? Mainit na ba ka? Labog na. Ang labog man? Kanay? Diyan ito ako usap ba maraming ito ito. Yung biskuit na iba rin mo po. Sudah puning kubon. Today? Tawag sa kulirek? Ano man? Ano man? Hingaw ka? Hingaw kang kulirek? At kayo na po sa? At kayo na po sa? Kapag na dito ka kayo sa pauliin. Kayo na po sa ba? Maribuhok. Ito ka sa maribuhok po dyan? Ito ka? Ha? Pumari, dali, dari lagi. Dali. Oh. Ha? Oh. Mali. Dali. Day. Ha? Dali. Bawa ka magpiko? Oo. Ako dari gula. Buang ka na rin. Wala, kanya ka ng biskuit. Ha? Wala ka ng biskuit. Ano daw, kaya di ka kasaka? Di ka ka? Ha? Kasaka ba kilit? Magbuhat ay asin mo ka rin. Nakasaka mo ko dyan. Daw kaniwate.
Guwapa ka. Senta. Ikaw. Nanay Lin. Ano na? Ano na? Nana, nasa makan ya? Isa ka? Nag? Mainit na ka? Mainit na ba ka? Labog na. Ang labog man? Kanay? Diyan ito of isap gamay rin ito ito. Kasi yung biskuit na ligar yung kapro. Sudah paling kubun. Today? Tawag sa kulirek? Ano man? Ano man? Niyo ka? Niyo kang kulirek? Apa kaila puso? Apa kaila puso? Apa kaila dulu kakak di Saudi ron? Kaila puso ba maribuhok? Ito ka maribuhok puso? Ka? Ha? Oh, dali, dari lagi. Dali. Oh. Ha? Oh. Dali. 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 Ha? Dali. Bawa ka magpiko? Oo. Apa dari gula? Buang ka na ilin. Wala, kasi nga ng biskuit. Ha? Wala ka ng biskuit. Ano daw, kaya di ka kasaka? Di ka ka? Ha? Kasaka bakilit. Magwate asin mo kali. Nakasaka mo ko dyan.
kaniwate. Minsan na ilin. Tuwa pa ka. Minsan. Ikaw. Nanay ilin. Wala na. Ano na? A few moments later. Bye-bye. Palikutan bang tiri? Yan dyan sa may itong buhaton. Sa itong buhaton ugma. Wala ka ha. Depende na ni. Ako nagplano. Didi ka, muli ka. Uli! Adik laman. Maghihaw laman tagkuan. Baki. Manood na gabi eh. Tulak uyab ni Tiri. Nilapas. Agnukos. Ina. Ina kitang uyab. Manglakaw sila. Ato sila tagbilaran. Si Prami. Oh, pasalipod. Ciao, madam. Ka? Ka, madam Ellen? Mending baon nga, gamay lang mending mong baon. Bantay bitaway pa sa lubong.